manan so sa kaawit. Mayo adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niini nga duwanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili pa nako isugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nakaluhan, Without You. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Bugo City, Cebu. Gatong matatampo nagdasangan nga Jean. Love, tanawa. Nindot kay nga bayan mo. Hala? Oo, love. Lukanindot ano, oy. Sige lang, love. Puhon, ingon ini. Oo, mas nindot pa niya atong bahay ini. I know, love. Basta, dili lang kita mo surrender sa usag-usa, ha? Dili good, love. Kontento na kiko nimo. Ug ikaw rin ako nakita sa kong future. Swerte na kiko nimo. Magidnay na inlaban ako nimo. Kay permigod nimong ipa-feel na ko og unsa ko nimo ka, love. Siyempre. Basta puhon, love. Kato mga pandoy na to, matuman to. Basta magtinabangay ta. Ug dili ta mabuhi sa usag-usa. Dili na mahitabo nga mubuhi ta sa usag-usa, love. Dili, good. Nak, nakagraduate tuod ka sa high school. Pero nak, pasailo ako. Ay, naglisod na gyud ko. Dili na ko makapa-eskwela nimo sa college. Nakasabot ko, ma. Kung naalang ko'y kasudan o trabaho, aron makatabang ko nimo. Mukogigi ko trabaho, ma. Atug ako sa syudad man, no? O mga apply kong trabaho dito. Naamay mo dawat na ako, bisag high school graduate ko. Kaluoy sa nimo na ko eh. Malayo ka na mo. Tanang paagi para makatabang ko nimo, ma. Akong buhaton. Sige lang. Mahawas na gud unya tas kalisod, ma. Nak, Muadto ko sa syudad, ugma. Suwayin ako og pang-apply dito. Unsa? Moadto ka syudad? O, love, tabangan ako si mama. Kami na lang bayang duha ni mama, kay wala na si papa. Mao nga gusto ko matabang ni mama. Biyaan ko ni Badini Love. Ang ato mga planoy, unsa naman lang. Love, mabalik naman dayon ko. Nya, muuli sad ko diri kada semana. Ano lang, Love. Mobile ka naman syudad. Mangitas kong trabaho dito. Mao ba, love? Ubanan ko nimo? Yes, Love. Mag-abal ng kwarto dito. Sige, love. Pero, dili lang ta magsawa ni mama nga mag-ipon tas usa ka kwarto. Sure ko, di gito mo sugot. Oo, sige, Love. Taguon lang na to. Love, good news! Nadawat ko sa kong gi-apply na call center. Maayo pa ka. Ako, wa ko madawat, love. Oh, mao ba? Sige lang. Ayaw pagpagkawa sa paglaong, love. Padayon lang pahitag trabaho. Unya, samtang dili pa ka madawat, ako lang usay bahala sa atong mga gustuhan din eh. Salamat, love. Pero ay ka bala ka. Dili pa dugay. Natapos niya ako'y trabaho. Uy, Jane! Out naman ka, diba? Dili pa ka mukaon? O ba na mo na? Ato may mga on sa Eat All You Can. Then, mag-inom mi after. Di ba, mahal mo ng mga ingon, anak? Mahal-mahal, cute. Pero, above minimum man po ang atong sweldo. So, okay ra. Sige, mauban ko. Oh, si mama. Hello, ma? hello nak. Layo pang imong sweldo. Sunod si mana pa, ma. Nga naman. Nak, kinahanglan sa kwarta sa labing dali nga panahon. Papahawao na ta sa atong gipuy-an. Unsa? Nga naman, ma. Dili ba nagkaabang pagani ta? Oo, pero ipagubapan ko no ang bahay. Kinahanglan sa magitag para 1 month advance o 1 month deposit.
sige lang, ma. Mangita ko paagi nga na ako'y mapadadya. Bye. Hoy, Jean. Ganina rami na paabot ni mo. Sa man. Mukuya ka or dili. Dili lang usa ko mauban. Muli na lang usa ko. Hi, love. May kinaulik kag sa'yo. Nagluto ko para magkaon mo. Dili ko makaon. Nga naman. Kapoy mo lawas. Dali, bi. Hiluto na ka. Ayaw na ko hikapa? Love. Ay, sorry. Sorry. Laban lang ang akong na problema ko sa bahay. Gipapahawa na si mama dito. Kinalang nga mangita akong dako-dako nga kwarta para makabalhin o puyo si mama. Kinahanglan og para 1 month advance o 1 month deposit. Katako na problema, ha? Sige lang, love. Masulbad na ng problema, ha? Masulbad? Dili gini masulbad, love, kung inong ani ta pirme. Love. Ako ta naggasto. Mura naman hinuog ako'y nagbuhi ni mo. Oh. Kung dili ka makapagitag trabaho din ni love, mas may pagmuuli ka sa ato. Jean. Sorry kung nakasulti ko ani Mike. Pero mauni tinuod. Kikapoy na ko. Oh. Love. Love, asam ka? Mag-istorya na ta. Love. Maayo kini apas ka na mo, Jean. Ay, kikapoy ko sa bayo eh. Samot og kalabad ang akong Mao ba? Sige. Shot sa Jen, ayaw palabig inom ha. Sabihin tayo mo hatod ni mo if mahubog ka. Di ikaw, Vic. Ikaw may way uyab. Pangutan, nagbusugot ba ni? Hindi mo ganito hapit agdo ni. Kay nagpatagad di ay kami. Pero may kung magpatagad ni mo eh. Pero hindi ko mo tagdo. Palayo ko nubi. Dool na ba si Inaw eh? Nga naman. Tagdad ka? Amaw! Ihatod na ka na. Hubog na ikaw. Ayan na eh. Ayan na. Makitaan pa lang kas akong uyab. Masumpagkan yun ka. Aw, sumbag kayo eh. Amaw. Amaw yun. Sige na. Bye na. Sige. Bye. Amping Jin. Ay, kasakit sa ako. Hubog ka na ulit, ibi. Kaon sa? Dili ko magkaon. Madiretso na akong duty. Nga, why so di mo diyan? Dili na po hindi, love. Dili lagi ko magkaon! Hi Jin. Why hangover? Hubog ka gabi eh. Lapad kay nga akong uuwi. Gino. Anong kitagan mo ko ni mo kwarta? Di ba, nisaan mo ko ni mo gabi nga tabangan ti ka kung sa may problema ni mo? Nisulti ko ni mo gabi sa akong problema? O, Jin. Hubog na gid kay ka. Limot ang gid ka. Dili nila ako madawat, Vic. Kadakuan ni. Unya na una-una ang pagbayad mo, ana. Uy. Ang importante nga mapahimutang nimo ang imong mama. Salamat, Vic, ha. Salamat kaayo. Pwede sad nga ang imong ibayad, ana. Sugton lang ko nimo. Impas na ka. Ha? Bitaw, di ka magmahid eh. Paggaon tigil maayo. Dili ko gusto nga ma-stress ka. Mao ba, Vic? Sige, suwayan na to. Ganahan mo pag mo. Nalingaw mong gani ko gabi itungod ni mo. Ako sad. Ganahan kay ko nimo, Jin. Dili gid ka magmahay, Jin. Hoy, babe. Yan ang kistagan mo ko ni mo aning flower. Usay na, Wa.
Nga no, dili pwede nga mo hatag ko ni mong flowers. Bisag way okasyon. Thank you, babe. Kung ikaw ang akong ikauban, no, feel na ko. Babay, ug dagagit kaayo ko. Pero kung si Mike, murag ako'y lucky nga mao'y nibuhi, mao'y nanagpaho. I love you. I love you, babe. Sige na, uy, mauli na ko. Magkuha pa kog sinina. Di ba, ari ko matug sa imong giabangan ugma? Oh. Unya, giing na to ni Mos Mike. Nga natay team building ugma. Yup. O, kay baon na ka, nitando lang. Dili ka reklamo, kay ako'y nabayad sa tanang bayro nun. Sige na, babe, mauli na ko. Oh, nganong ngit-ngit man ang sud? Sige sa marong nakatugar. Love? O, sa man ni Mike, nganong naay mga kandila o mga pagkaon. Love? Dugam ka na uli. Busy sa work? Siyempre, basta pa may laing na akong gikapisihan. Love, dili ba? Basta na okasyon na. Mauli ka man dayon? Unsa man di ay, Happy anniversary, love. wala. Nawagit sa kong anak ko na. Anniversary di ay na ako. Jen, love, sorry kasi kung baga pagkuwang ni mo. Gipapagin na ko yung gayon na kay... Gusto ko nga at least, niabot ang 4 years. Pasilo ako, love. Kung ikaw binagbuhi na ako. Pasilo ako kung nakapuno mo ko sa imong problema. Ug bugat ko pra nimo. Nahibaw kong malipayon ka na sa lain, love. Sa imong kauban sa opisina. Ayaw ko buhat-buhatig sa Mike, ha? Wa ko mabuhat-buhat, love. Nakita tapos imong bagong uyab. Gikan sa opisina. Ang tinod, na nako'y trabaho, love. Sayop na ako. Kaya ako musulti nimo. Pero gusto na ko ihurot ang tanan akong sweldo sa bay nga akong gipalit. Ay may mutang na mo sa mama nimo. Huwag na naputay bay po kung sa masubay nga ito gipangandoy. Nahibaw na sa mama nimo nga natay bay. Pero amo ni kita ko para ma-surprise ka. Unsa? Pero ka pala ka. Wa may bawa si mama nimo nga may lain ka. Mupawa ko din hing malinahon. Love kiti ka. Mo di ko kahimog kasuko nimo. Nahibaw kung ako may naipagkuwang nimo. I love you, mahal ko. Mike? Wa ko magdahom nga ingon adto na di ay ang plano ni Mike. Og nag-anam na dayon tag katuman ang among mga pangandoy kung wa lang kumubuhi ini. Sa iyang pagbihag, na-realize na ko kung unsa day nako siya kamahal. Og karon, nagmahay ko kung anong kuwang ko sa pagsalit ni Mike. Dini na lang ko kutob. Og daghang salamat sa pagdagat nining akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko sa pangan nga Betty, 27 anyos. May partner, taga Banay-Banay, Davao Oriental. Punto medikal og may legal kining akong suliran. May anak na manggod unta mi sa akong partner. Pero way swerte kay namatay. Mao kini ang usa sa pangayuan ko og tambag ninyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa pagkamatay sa akong lola. 17 anyos pa ko adto nga nagmabdos ko sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Wa na kit si Lola. Patay na kit si Lola. Biti, kalma lang. Kaya makaanak ko sa lahat ang lalaki. Magpito pa kabuhan babaya ng imong tiyan. Dugang dugang ka lang ulit sa problema na to. Mupay, gipasidanaan ka sa doktor, anang imong gimabdos nga risgo ka. Kaya 17 anyos ka pa. Sakit man ko kaayo, ma. Nahibaw gyud ka nga sa nag-eskwela pa ko. Ani ko magsakanan sa ilang lula. Pinangga kayo ko niya, ma. Inandaman ko niya pagkaon. Close kayo ming lula. Kanya galit lang siyang namatay. James, halabi, papahawayan ni si Betty dito sa taas, be. Ayaw din ni sahaya sa iyang apuhan. Magsige naman noon naghilak. Sige na,
Pahuway sa dito, Betty. Oh, bitch. Wa pa di ka matug. Nisakit man ang akong tiyan, James. Uy, mga anak ka na? Buing. Nga nagutang mga anak naman ko nga. Kuwang pamanggaan ni ko sa kasimana. Aron magpito ka buwan ang atong anak. Unya, gano'n nagsakit man na. Basig panuhot. Haplasan ta na. Gani naragyo kong hinaplas, ani. Apan wagin mawa ang kasakit. Unsa? Kadali. Kay ato na ko sa mama nimo. Pagtarong, Betty. Sakit lagi, ma. Gani naragyo ni. Da, mauna lagi na ang akong giingon. Gool-gool ka man. Mag-CR sa ako, babi. Mura man kong kalibangon, uy. Dire. Alalayan ti ka pa doong sa banyo. Oh, nga naman ka. Murag ang magawas ini ko itong nakuma. Naaman sa akong perta. Unsa? Murag naamag kong lagi sa akong kinatao. Dili sa akong lupot. Oy. Hala. James! James, pagdali. Dalo na itong kinisbiti sa district hospital. I-refer taon ta mo sa provincial hospital. Apan pag aiina ko, nag-ung-ung naman gud ang bata. Unya, Dok. Unsa may angay na mong buhaton. Kuwang gyud tag pasilidad dinhi. Og delikado kining iyang kahimtang kay kuwang sa buwan pa kining tiyan. Oh. Hain ang bana? Ako, Dok. Pagpalit aning tambalag para pakapit ni sa bata. O, Dok. Dok, di na gid makaya ang kasakit. Lami nagkikiutong, Dok. Dok, magawasan naman ang bata, Dok. Okay. Utong sis, kay alalayan ko ang baby. Okay, sige pa. Oh, magawas na gid ang bata ha. Sige pa, utong pa. Okay. Oh, niyan ang bata. Wala gid na. Muhilak ang bata, Dok. Kasayang. Kagwapa ra ba unta sa bata? Unsa? Kay ngano? Unsa ini tapos kong anak? Dok, di na ang ipapalitin mo tambal nga papakapit. Uway ka na, mister. Nanganak ng imong asawa. Ha? Unsa yung mong anak? James, ang atong anak. Wa mauha sa iyang paggawas. Ha? Kaya ano? Unsa na hitabo sa mong anak? Ha? Dok? Nakuyawan ko pag anak nako. Kay wa mo hilak ang akong anak pagawas. Ilabi na nga niingon ang nurse nga sayang ang bata kay gwapa ra ba. Nagsige na lang kog hilak samtang gitabang nila ang akong anak. Ilang gi oxygen o gi dextrose ang bata. Luoy kaayo tan-awon kay gamay pagud taon kaayo. Giprangkahan mi nila nga dili gid ko mabuhi ang bata kay kuwang sa buwan. Nanganak ko og alas 7:15 sa buntag. Ang giingon nila nga mamatay ko no ang akong anak mga alas 9. Apa ni fight pa ang akong anak. Hangtod ingon nila nga kutob na lang kuno alas 11 ang bata. Nilapas na pod. Ingon na pod nila alauna. Pero gusto pa gyud siguro magpakabuhi ang akong anak. Sunod nilang giingon nga makabsan ang akong anak alas 3 sa hapon. Hangtod nga niabot ang akong amahan. Gipangasab-an niya ang taga-ospital. Diha pa mi gi-refer nila og dakong ospital. Unya, Nga nung wa pa magibuhat sa bata, nurse? Wa man ninyo atiman na. May gibuhat naman ni sir. May mga lab test na gihimo para sa bata. dili pa din na pwede nga isod sa incubator ang akong anak. Naglisod naman na siya, nurse. Unahon din ng testing-testing. Ay, naunsa man rin taga-ospital. Uy, nadugay pamig dito sa gibiyaan ng mga ospital. Tungod na ng mga papilya sa refer diha. Mupay dugay mig niabot din sa dakong ospital tungod sa kayo.
Las 10 ako sa gabi. Dugay naman ninyo giatiman din eh. Kalma lang, Narciso. Kay, mas nahibaw na sila kay kanato. Paabot lang ta kung sa ilang buhaton sa atong apo. Ay, salamat. Kay naanagyudsod sa incubator ang bata. Pero 2 a.m. na, ma. Ganina pa nang ginanto sa kakong anak. Ay, sige lang, sige lang. Basta kay naatiman na. Dili na ta mabalaka. Paway na sad. Kay bago ka pa bayang nanganak. Di ko matuog, ma. Bandayan ko ang akong anak, ma. Nagsuka! Unsa? Dok! Doktor! Tabang mo, Dok! Nganong gipatawag ka sa doktor ganina, James? Gipapirma na ko ni Love Waiver. Lisod na ko no ang tsansa nga mabuhi pang atong anak. Dili! Dili! Mabuhi pa utang akong anak kung naatiman pa dayon. Dili ko kadawata ni James. Dili! Oh, Biti. Natultol mo og inom ang imong pills. Di pa pills kabaya sa doktor. Kay dili ka pa pwede mo mabdos og usab kay bag-o ka pang nanganak. Murag wa man ko makauyon sa pills mo, uy. Magsakit man akong tiyan usahay. Unya kung dugon po ko, halos di mundang og usa ka buwan. Uy, kaya bag nimo. Nagdugo ka? Pa-check up na og doktor, oy. Kuyo ganti ka. May nakita kong cyst sa imong left ovary. Aha? Daan palagi ko. Nganong wag gyud na nimo ipa-check up dayon? Oh, gamay pa man noon na. Posible pang mahilis. So, may supplements kong iresita. O tutula lagi ni og tumara. Kay basi pagmada og tambal. O lagi, naibaw kong uhaw na kaayo mo. Ni naman bitaw, may dana kong tubig ninyo. Oh, aray! Aray! Patiran sa kanting ang akong ukan. Kasakit sa puto Unya, di lang nato ipatanaw og doktor. Sakit man gaha. Susura ba na? Di lang tingali, uy. Basig mawara ni kadugayan ang sakit. James, ang akong tutoy ba? Katuganing gipatiran sa kanding o sa katuig na ang nakalabay. May bukol man kung nahikapan o magmulungul man. Unsa? Tuan na lagi. Di ba gignan mati ka sa una nga magpa-check up ka? Gi-breast ultrasound ko. Og may nakita gid ang doktor sa akong suso. Pero posible sab ko no nga mag-false positive ko. Kay gireglaman gud ko dihang gi-ultrasound. May follow-up check-up pa unta ko. Pero wa na nako mahimo kay gawas nga mahadlo ko sa exposure sa radiation inig ultrasound, financial problem pod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pagpanganak nako, dili gid ay mabuhi ang bata nga kuwang og 1 week para mo 7 months? Husto ba sila nga dili padedehon ang bata kay lagi kuwang sa buwan? Ikaduhang pangutana. Posible bang tungod to sa pills tong akong left ovarian cyst kay nagsige man kog dugo atong dihang nagsige pa ko og take sa maong pills? Og 6 years naman unta nga nawa ang akong cyst. Apan nga nung wa pa man gyud ko mumabdos hangtod karon. Nadaot gyud ka ko sa maong pills? Dili na gyud ka ko mumabdos? Ikatulong pangutana. Bahin sa akong dughan nga naay bukol, kung man ni mapatiri sa kanding nga ang findings kay solid breast mass nga may kategory nga BI-RADS 3 og may 2% nga malignant. Posible ba ning mahimong cancer? May tambal ba nga pampahilis lang unta ani kay gamay pa man siya? Unsa man? Ikaupat og katapusan, punto legal. Bahin sa akong pagpanganak ni adtong 2012,
Pwede ba unta namong makasuhan ang mga doktor o nurses sa maong ospital sa pagtag-antag-an nila og oras sa kamatayon sa akong anak? Nga dili na lang kuno mi-refer og dakong ospital kay mamatay ra kuno gihapon ang akong anak. Unsa man untang kasuha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Betty. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, giguban kaninyo sa inyong mga kalibo o gumunhap sa kinabuhi, muhatag og tubag og solusyon sa mga problemang punto medical, legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa among buhatan rin sa 3rd floor OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karong adlaw si BT, 27 years old, taga Banay, Davao Oriental. Huwag ko yung idea og asa ni dapit. Pero mayong pagpaminaw ni Atty. Victoria Ababa diya sa Sulup, Davao del Sur. Mangumusta lang ko sa mga Biyong family, Biyong family diya sa Baganga, Davao Oriental, mantingali ng inyong lugar diya. So maayong pagpaminaw niyo diya, no? So suma sa nabati na to ganina sa drama, ang problema ni BT may tugod ni sa iyang pagpanganak o pagnabdos, no? Medyo taas-taas matong atong nabati ganina sa drama, muditso na lang ta sa mga pangutana ni BT. So unang pangutana ni BT, sa pagpanganak nako dili gyud di ay mabuhi ang bata nga kuwang og 1 week para ma 7 months. Husto ba sila nga dili pa didihon ang bata nako kay lagi kulang sa buwan? Well, kanang gitawag nato og age of viability BT rather. Mga 23 to 24 weeks sa gestational age ang bata, pwede na mabuhi. But ako gingon nga you need a neonatologist para nga mo closely monitor sa progress sa bata, no? Kay kini magong mga premature, kinahanglan ni sila og gitawag nato og mechanical ventilator nga naa lang makita nato sa mga dagkong hospital. Kay magkinahanglan ni sila surfactant, tinatawag surfactant, mukip ni siya sa lungs open. So akong balikon, kinahanglan ni sila mga medical care, very close monitoring sa medical care diha sa mga specialized hospital. Ug gawas pa ni ana, tungod lagi kay premature, ang ilang gastrointestinal tract dili pa fully developed, so kinahanglan ni sa special feeding ug delikado po mo bleed kaya ang ilang central nervous system dili pa fully developed. So ngadto sa mga buntis nga na problema o nagtuo nga premature ang ilang ipanganak, ako i-advise nga muadto mi og kanang tertiary hospital, kanang mga medical centers bitaw nga dagkong hospital, dili lang kanang mga paanakan nang naa sa mga lungsod-lungsod kay kulang na sa mga kahimanan. Okay? Ikaduhang pangutana, posible bang tungod sa pills nga akong giinom ang akong leftover cyst kay nagsigi man kog dugo nga adtong dihang nagsigi ko og pills og 6 years naman unta no nawala ng akong cyst apan nganong wala pa man gyud ko mumabdos ang tudron nadaot pa gyud di ay ko sa maong pills di na gyud ka ko munabdos. Well, munabdos ka BT kung naa kay active nga sex partner ang yang sperm cell, no, ang timing niyo is okay. So di mo bata pa man ka, 27 years old pa man ka, no, extra care lang, no. Ang kining pills mong good dili ni siya maka-develop og ovarian cyst oy. Pero mo suppress ni siya sa development sa ovarian cyst. So bali ang opposite lang mahitabo. But ang pills dili ni siya treatment sa ovarian cyst. So naay daghang
mga rason nga nung na may cyst, just like any other tumor or mass nga mutubo sa tong lawas, daghan og mga rason. Pero kung balikon, it's not because nga nag-pills ka nga, nag-develop ka og ovarian cyst, no? Lahi ang hinungdan. Ikatulong pangutana, bahin sa akong dughan nga maay bukol human ni mapatiri sa akong kuya not kuya but kanding day no, patiri sa kanding ang findings kay solid breast mass nga may kategory nga BIRAD 3 ug may 2% nga malignant. Posible ba ning mahimong kanser na kay may tambal ba nga pagpahilis lang unta ani kay gamay pa man siya unsa man? Well, ang kanang giingon nimo nga napatiran sa kanding, dugay naman ka to nahitabo. Well, katong panahon na mo sakit tingali, pero wala gyud ko mo sa you have to submit for mammogram. Kini ultrasound ni siya sa breast ni siya bet, no? Or biopsy. Kanang gitawag na to og 2% nga malignant, meaning naagay finding ang imong doktor sa una, no? Kay mutawag ganito, mayroon gani kag cancerous, mo na laing pangalan sa malignancy. Mayroon kag benign, mo na laing pangalan sa dili siya cancerous. So ningon man kag BIRAD 3, nagpa-MRI di ay ka. Pag MRI, magnetic resonance imaging ni siya, no? So pwede ni siya nga dili ra ka mo recommend og biopsy. Pero kung BIRAD 4 na gani ang resulta, BIRAD 4, kinahanglan gyud ka mo recommend og biopsy. Akong balikon, kining biopsy usa ka diagnostic procedure nga makita sa resulta kung benign ba or non-cancerous or malignant ba ang nagtubo dihang dapita. Okay, so ikaupat og katapusan nga pangutana, punto legal ako lang ning paningkamutan nga matubag din ako beti, no? Bahin sa akong pagpanganak niadtong 2012. Pwede ba na akong makasuhan ang mga doktor o mga nurses sa mga hospital sa pagtag-an lang sa oras sa kamatayon sa akong anak, nga di na lang kuno ni i-refer og dagkong hospital kay mamatay ra kuno gihapon ang akong anak, unsa mang kasuha po ang akong ipasaka. Well, I don't think so nga nagtagantag-an sila, no? Kay sumasa kong pagkahibaw, kini mo mga premature or kung nagitaw nga tong transport of the neonates, risky magud ni siya, no? Makompromise gud ang baby kay i-transport or i-transfer ngadto sa dagkong hospital. Kanang kinahanglan tag ventilator or surfactant nga mo monitor sa sugar, blood pressure, sa temperature sa bata gikan sa imong hospital ngadto sa balhinan. So murag wala lang tingali sila magtagan-tagan, ang ilalang kuan nga risk gud tinuod nga i-travel ang bata labi naglayo-layo, no? So ang ideal gud unta ngadto sa mga mama nga naminaw karon, ang ideal thing to do is kung premature ang inyong gibuntis, kamo ang mo transfer or mo adto mo prepare og pagpanganak sa dagkong hospital kay risky baya, no? Dili kay ang bata mao'y i-transfer nga gawas na sa tiyan sa mama, no? So mo na nga magbantayanan gud sa mga ngadto sa mga mama nga magtuo nga premature ang ilang ipanganak kay maolagi na risk go kayo ang bata nga i-travel labi naglayo-layo nga travel unya dili sakto ang kahimanan kanang naay mechanical ventilator, naay surfactant, kung naapay mga expert nga mga pediatricians nga monitor sa bata while on travel, no, nga mag-transfer. Okay, so gikan sa Chonghua Hospital Pediatric Alumni Association mo na giingon nila nga or giingon nato nga pagpahibalo nga kung maglibor mo unya nahibalo mo nga premature ang edad sa bata for some reasons kinahanglan ang ipagawas, ideally kinahanglan nga moadto mo og tertiary hospital or kanang mga medical centers para malayo sa peligro ang inyong
bata o gasta pod kamo nga makuan. Ngadto sa mga government hospital gud kung minus ta og budget. Alright? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kini ang akong suliran. Ako, si Dr. Rene Obra, moingon nga hinaot nga aduna sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Ako, dili mo ingon nga ayaw pagpadala or ayaw pangluod, no? Dili mo mangluod. Kung dili mahatagan dahil pagtagad ang inyong mga problema. Kitang tanan walay problema, naay problema, walay exempted aning butanga. So, with my partner, Atty. Elaine Bathan, andam kami og tagana nga mohatag og kulor sa inyong kinabuhi. Gikan kanamo ri sa region mo nationwide, Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.